kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niyan ang sab ang idulumanon, lamdag sa kahitasan. Bus gyapon ining upos ninyong alagats mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, no, kagabi o kagahapon, atong nahisgutan ang kinabuhi sa usa ka emperador nga giilan nato nga balaan o santos no, sa atong pagtuong Katoliko. Ato tong gituyo kay atong gipahaom no sa atong kinibang umaabot nga eleksyon no karon ng Mayo. Kay kining atong tulumanon wala ra ni siya maka-sentro lang gyud sa kanabang mga doktrinal kaayong sagad kaayong atong gikalibgan labi na sa atong mga igsuong nahimulag mga dili Katoliko. Lahi ni siya ikumpara atong tulumanon nato sa katugaling mausa ka oras matag Domingo nga naka-focus ra gyud to siya sa apologetics o kanang mga doctrinal issues nato may labot na sa atong pagtuo nga atong gitagaan og katubagan katinawan kini lapad ang tema ani no tukiono nato kining atong lamdag sa kahitasan nga everyday o taga-adlaw nato nga tulumanon. By the way, sa di pa mo padayon ni ini nga atong tema. Okay, atong abrihan, no? Atong abrihan ng atong tulumanon sa lamdag sa kahitasan o mubukas ta sa kanabang ninyong mga listener nga buot mo apil sa kanabang nagsuporta aning programa, no? Kining lamdag sa kahitasan adunay nagsponsor ani nga usa ka pamilya lang no pero atong buksan pod kung kadtong mga na-bless ani nga tulumanon kung gusto pod mo appeal no sa sponsor aning tulumanon ani alang ko ninyo diri sa istasyon no atong istoryahan kung gusto mo pledge ba no. Kay basin biya po, kung gusto ninyo, dughangan pa yun natin tulumanon. Pinagi sa inyong suporta, mahimo na nato. Okay, kaysa akong nahibawan, ang sabot na mo sa sponsor, matod pa niya, akong
mubuot jud pud ang Ginoo, no? Murag tama na ni siya Mayo, no? Tama na ni siya sa Mayo. Na karon kung gusto mo ipadayon so appeal mo diri sa atong sponsor, no? Suportahan para nga mapadayon ni kung gusto ninyong kuan gyud. Taga-adlaw na gyud nga walay termino, no? Okay, naamang ko'y uban, no? Ako na lang po nang i-share ninyo kay namanggot po tayo na hibawaan, labi na ka ng grupo gali sa Catholic Answers dito sa US, no? Ang ilang tulumanon nga Catholic Answers nabuhi gyud ang ilang programa pinaagi og mga donations, no? Pinaagi og mga donations. Mao na sa ato diring tulumanon wala ko mo open ana kay nahadlok ko nga basig inyo bang una-hunaon nga inang warta ko ani nga programa, no? Mo na nga wana ko na himua mo na nga pila ra gyud sponsor nga nag-sponsor na to. Base report nga sila gyud mo ni approach sa atua nga gusto sila mo palit og oras nga ang programa para iyon ani gyud ang format, no? May ilang gusto pod nga naingon ani nga programa niyawa po ko mo balibad kay paminaw nako nga gitawag po ko sa Ginoo ani nga buhat ni ini nga kining calling ba, no? Sa pagbandalipod sa pagtuo. Labi na sa atong panahon karon nga nagkabahin-bahin ta, gumikan ni ining kaguliyang sa pagtuo. O na nga akong gidawat, unya, karon doon na tayo kabaguhan kay namalandong po ko og ayo. Malandong ko og ayo nga, mura ba og nahinakog nako ba ang sistema ba sa pangalagad? Nga nasipyat ko nga og naa di gusto mo suporta, no? Nga mo suporta nganong sirad almanado, no? Kay kining buhat God's panilipod sa pagtuo, kining evangelization dili man ni buhat lang sa usa ka tawo kundi buhat man gyud tanan kay lahi-lahi manggug kuno di ay tao kinibang gasas sa kining pangalagad. Nay gasa sa pagpaambit pinagi sa pulong. Napoy uban di ay nga ang ilang contribution nga financial ba o anything nga ilang masuporta alang sa evangelization. Na may uban nga na busy ra gyud kayo sila sa ilang negosyo ba o sa ilang trabaho, panginabuhi. Nya mo kuan na lang sila ang ilan na lang contribution nga mo offer ba sila, mo tithes ba sila sa simbahan o mo sponsor ba sila kanang grupo sa mga madre nga dunay mga kanang gitawag nato og pagtabang sa mga nagkinahanglan. Dayon kanang mga bata nga wa na ginikanan kay gibiyaan na may grupo sa mga madre diin kanang nag-akatar sila, no? Nag-amuma sila sa mga bata nga gibiyaan as ginikanan. Unya kay nagkinahanglan man pud og financial support gikan sa uban. Muna nga kadtong mga Katoliko nga duna-duna o mo nilang na ilang himuon nga matagbulan ba o depende nila og unsa ilang pledge sa pagtabang mo na nga nagaliuban bulan-bulan mohatag gyud sila atong grupo sa mga madre nga nag-agatar nag-amumas mga bata nga wa nay mga ginikanan. Muna buhat man na sa pagtuo gihapon. Muna nga sa ato pong tulumanon apologetics ni kay ang atong Ginoo particular po kay ng panaghiusa unya na bahin-bahin ta gumikan lang niining kinibang kaguliyang gyud pagsabot sa Biblia. Unya ako bang nabati nga gitawag ko ani nga buhat unya og ako ring sulusuluhon ra nga na ay gusto mo tabang unya di na to putabangon. Murag ako ra pod diya day ko nasipyat. Total di man ta mahadlok ang mahadlok kung mahadlok ta ani kung magbinuang das pangalagad, no? Kay prehas ra na sa bukasyon sa pagkapari. Ang bukasyon sa pagkapari
na amang yun ng mga kanang tintasyon pod sa pagbuhat og dili maayo, no, labi na ang vow of celibacy, no, nga kinaiya namang yun nas tao nga kuan kanang nagyud siya inclination nga kanang for example kanang nakinahanglan siya og partner nga babae. Pero sa iyang ang iyang paghurar diya sa kinibang ordination nga apil man ang vow niya ng dili magminyo. So kay inibaw man siya ana o manay gipanumpaan usa diha sa iyang ordinations pagkapari. So iya gyud ang barugan. Iya gyud ang barugan. But pasabot dili gyud siya magpadala sa mga tentasyon sa iyang pagkapari. So ingon na inanarapod ning mga lagad pares ani atong tulumanon sa radyo, no? Naagihapon ni mga tentasyon ani, no, kay kung dunay mga mo-support unya dili nato idapat ang suporta, no, sa nag-support. So kuan mo na siya tentasyon. Pares ra pud nakahinumdum ko ana mga technician gani sa radyo, no, mga technician o dili lang kay sa radyo kanang mga TV kanang tig-ayo og cellphone na kuan na wala dili man na dautan kay panginabuhi man na kay atong talent gamiton man gyud, no. Pero doon ako'y nahinabi nga mga technician kanang tig-ayo ba og TV for example nag-istorya mi matud pa niya nga ilang trabaho ko, no, na ay mga panahon diin dako po sila kita kay daghang nagpaayo. Dayon napoy panahon nga apiki po sila. Kay naapoy panahon kuno adlaw nga dili sila walay customer ba, no, walay magpaayo, so wa pud sila kita. Pero nay adlaw nga gamay ra, napoy adlaw nga daghan. Una nay mga panahon kuno nga matintal sila pananglit na ay mga duha o tulo ra ka magpaayo so sa kadlaw. Murag matintal kuno sila anang kana bang bisag gamay ra kuno daot sa radyo o sa TV ba. Dayon i-misinform nila ang tag-iya para makabayad og dako. O monay tentasyon sa mga technician o tig-ayo og TV o radyo. Pero katong akong nahinabi buutan to nga pagka-technician kay dili gyud siya padalaan ang tentasyon. Bahala na kuno og wala kuno magkaon kuno siya og kanang apike, no, o sa usa ka adlaw basta dili ang gyud niya makuan. Tana bang masupak ang kagustuhan sa Dios, ay kanang honesty o kanang pagkamatinud-anon sa pantrabaho. Hinana ra gyapon sa atong kinibang kining katilingban, no, sa gobyerno. Bisag unsa nga mga opisina, katungdanan, naagi mga tentasyon pananglit sa atong for example kanang tigkulikta galigbuhis kanang BIR na to. Muna po dahil mga tentasyon sa mga empleyado diha, no? Naa. Mahinoon na kumon naman kay ni basta mayon kay tigkuliktag buhis. Noon na kay na panahon pas Ginoo, no? Na hinumdum ko diya sa Mateo 18:17. Diya sa Mateo 18:17 ato mang mabasa diha nga ang simbahan gihimong final arbiter sa Ginoo diri sa yuta nga pananglit og mangutana galitag unsay insakto unsay dili gipasabot sa Ginoo diha nga mo duol ta sa simbahan. Moadto ta sa simbahan may mo decide mo sulti mo bungat og desisyon kung kana sakto ba nagdili. Muna nga gihimong final arbiter ang simbahan. Unya kadto kuno dili maminaw sa simbahan, di ba? Ako kanunay naman ako ning gihisgutan. Kadto kuno dili maminaw isipon nga cobradors buwis. O gani po publikano. Nganong mo man na ang gigamit sa pulong sa Ginoo kay niadto kung panahon na ang background kadtong mga cobradors buhis nila mga limbungan sa to pa magkasasala. Mo na nga gigamit na nga termino sa Ginoo sa iyang panahon pagtawag ni adtong mga makasasala. Kaya nga ang terminong gigamit niya cobradors buwis o publikano. So ato ning gisgutan kay bisan unsa nga mga pangalagad na amang yun ng mga tentasyon. O kinipod gani atong programa, no?
Mananglit daghang mutabang ani. Tentasyon po sa akong part, no? Kung akong gamiton ang maong suporta para ra gyud sa akong kaugalingon, di ba? Muna sultian mo na ko daan. Mo na gikahadlukan ako sa diha. Mao nang dili ko kabantay pa mo nga dili ko mo sibya diri og kanang nagpatabang kog sponsor, no? Kay kining nag-sponsor sa atong tulumanon karon dili gyud kuan. Dili ni mo kita gyud mo ni dol ani, no? Kita ra gyud gi-contact. Mao na nga nidawat ta. Unya ako pong nahuna ba nga ang kining pangalagad god dili ta mo kana bang stagnant nga mo sirado ta og kalambuan. Kay ang Biblia nagtudlo po kalambuan. So kung mo sirado kog sponsor, ug naay mo sponsor mi ko tama na mo dili ko mo welcome sa uban sa to pa walay paglambo, no? Mo nang ako nang nahuna-huna ako sipyat man ko atong una na kong stand nga agis kahadlok na ko nga masaypan ko nga nangortahan niya akong programa. Mo nang dili na lang kumudawat og kanang mga sponsor one, no? O muna karon akong abrihan ang atong tulumanon Lamdag sa Kahitasan. Kung gusto mo support ani nga programa Lamdag sa Kahitasan, open ni siya, no? Sa tanan nga gusto mo tabang og suporta ani nga tulumanon. Okay, doula lang ko ninyo dire, aniha lang ko ninyo sa istasyon kung na time nga dili pud sa atong programa inig kahuman ba unsa diha atong istoryahan ang inyong gustong isuporta niining atong tulumanon. Okay, anything dili lang gali financial, bisan kung doon na gali mo'y kana ganing mga kahimanan nga, for example, wala gipanggamita sa electronics ba, for example, nga pwede gamiton sa pang-media, ato nang dawaton, any kind, basta kay magamit sa pagpangalagad o sa evangelization, magamit na, microphone ba, any nga, kana bang magamit nato sa evangelization, dawaton na to na, nganong dili good. In fact, namang galing ko ipipilapod kahimanan, nga donation pod gikan sa uban natong mga kailan nato nga ni salig pod sa atong kanang ministry sa evangelization, pagtabang nato simbahan mo na nga naatay kuan kana pong gamit nga gi-donate, no? Press anang camera, for example, no? Kanang inyong nakita, no? Kung nakita ninyo sa YouTube, tingala mo ni Veritas nganong natay kanang camera, no? Ako nang isulti ninyo nga dili na kanang kaugalingon dyan nato nga atong gipalit kwarta nato, no? Donation na, no? Donation na, then atong gigamit pod sa kuan, sa evangelization. Ug dunay mga sharing, mga discussion, mga debate ba, for example, kanang dialogues pagtuo. Kita mo diya sa YouTube, makita ninyo ng atong mga video diya sa mga dialogues pagtuo. O mo na atong gigamit na kay para magyun na anak, no? So kining atong tulumanon ato ning igahin, no? Kay kining kuan god pangalagad na ako gyung gipamalandungan og ayo. Kung basahon nato ng Roma kapitulo 12, mo manggali ni gibalik-balik gyud nako nga kining pangalagad sa Dios gipanag-ing gyud sa usa ka lawas sa tao, no? Nga ang usa ka lawas sa tao daghang bahin na ay kamot, na ay tiil, na ay tiyan, na ay ulo, o daghan kayo. O dayon matag bahin na gyud ay pangsyon, na gyud ay buhat. Ang buhat sa matag bahin sa lawas para gyud na sa kaayuhan sa tibok lawas, di ba? O yun na, so mo na pod mo usay makalimot ko ani agi ani bang tawhanon na to usay nga pamalansi, misipyat magyud ta, no? Pero og palapdan nato atong panghunahon na di ta mo sirado, no? Ang uban nga gusto mo tabang patabangon nganong dili nganong siradan man nato. Nga mo man na ang simbahan, naagyud tay part, naagyud tay papel, mo lihok kita alang sa pagtampo sa kalambuan sa simbahan nga ato nang nahisgutan, no, sa atong programa gingherian sa Dios diri sa yuta nga ang sistema sa panggoberno kanang gitawag na tog theocracy, no? Ang theocracy diin ang Dios mo gihimo natong kanang nagbuot, no, kung unsay ato gyung buhaton diri sa yuta. Karon
Namutang man ni ron nga ang akong talent naa sa pagpasabot sa atong pagtuo, so muna akong gigamit. Then kung kamo pod, kung kuan mo ang inyong talent, may mo mukanta, ayaw po ninyo ihikaw nga para inyo rapod ng inyong abilidad sa kanta, no? Igamit po na diya sa gingharian sa Dios. So kanang pananglit ang atong choir sa simbahan, kulang og mga choir. Nganong dili gud ta mo appeal gud? Galing pod naanad maguntaan na bang pangalagad nga kinahanglan duna joy lingin o kwarta o gula poy kanang sweldo adi po ta mo alagad, no? Di ba? Dili, no? Okay. Inana man yun no, kung natay mga trabaho sa gobyerno o gon sa diha, mao na atong pangita. Nya kinigong pangalagad sa simbahan, kuan man guni siya. Tistingan man gud putas Ginoo ani nga unsa man ni mo alagad mo tabang ta simbahan nga kana ra yung kinahanglan tagaan puta or kanang mo kaalagad puta mo tabang puta simbahan sa kanang gitawag na to adunay pagsakripisyo pod. Kaya para saan ang katungdanan sa atong, for example, kanang mga chapel president, no? Daghan ka na to nga diligid mo dawat anang katungdanana. Nga naman, kay wa mong sweldo. Dili mo dawat niya. Kay kinahanglan man yun na, kinahanglan na man yun kay organisado gunang simbahan, naman tayo mga kapilya. So, naagid unta magkupot ana. Pero mobalibad ta kay labi na daghan ko no kay ta busy kaayo dayon wala pa sweldo. So pero og naa pa sweldo magkuhan kita no unsa ni kanang mag-ilog pagali tas katungdanan pero sa aning katungdanan sa atong panggobyerno no pagka gobernador pagka mayor o unsa diha nganong mag-ilog man kita ana kay naa mag-sweldo no. Pero galing katungdanan nga walay sweldo, dili kita mag-ilog maglumba pagalitag mingon nga kana bang dumili, no? Ay inana man gyud ta. Day na pa ko example dai ninyo, no? Kuan, kabantay ba mo ana sa atong cable TV kanang EWTN, kanang Eternal World Television Network, no? Naana sa atong cable. Unya sa akong nahibaw-an ana ang founder ana nga cable TV no global na gali na usa ka madre si Mother Angelica no ang founder ana. Then kahibalo ba mo nganong nabuhi na nga mao nga kana galing unsa na TV network sa akong nahibaw-an wala na sila kanang mga commercial gani nga kuan no kay purely religious gyud kuan kanang telebisyon na, no? Tanawa ra ninyo sa EWTN cable, dili ka kitag ka na mga commercial nga galing pangwarta ana. Pero nganong nabuhi na nga network? Nganong nabuhi na tungod sa mga donation sa mga Katoliko nga mga ang kasagaran pod uban wato mga adunahan, no? Nabuhi gali na kuan na ron ni dako na nga network na sa atong TV makita na sa cable kanang EWTN tanawa lang ninyo unsa na nga channel. Madri mo'y kanang nag-found, nagtukod, ana, niya, daghang kaing ni support kay, na-bless man po sila sa maong kuan network. Gani na ay mga protestant na nga na-convert sa Katoliko, gumikan lang tanaw-tanawan ng EWTN. No? Kaya na may programa po diha ni Marcos Gruday nga kanang gitawag og Journey Home. Nga kana siya mismo po, former protestante po na nga nakabig sa pagkakatoliko. Dayon kanang iyang programa nga Journey Home mang-invite na siya mga convert gikan sa ubang religion sa nga ni convert sa Katoliko dayon imbitahon na sa maong programa interviewon nganong na-convert sila nya makadasig man kayo mga testimony sa programa unang nagkaanam pod og pamalik tong mga Katoliko nga nibalhin sa protestante namalik sila gumikan lang tan-aw anang programa ni Marcos Gruday nga The Journey Home. So muna nga kining media gamit yun siya sa evangelization. Mo bitaw nga si Pope Benedict XVI o Pope John Paul II kumon sila sa pulong nga nag-ingon sila nga ato kunong gamito ning mga moderno nga komunikasyon sama aning internet, radyo ug unsa pa na gamito nato kuno ni sa pag-evangelize. Kay nga naman ang yawa mo gamit manggod pud ani. Ang yawa mo gamit aning internet, mo gamit aning radyo, mo gamit pod aning telebisyon. Nya kung dili ta kabalo mo counter ani,
dili na to gamiton po ni alang sa evangelization na maglabi gyud taon ning yawa taon broadcast sa yawa, di ba? Nya, naara ba gyud ta makatuon pinagis media? No, di ra po kay media. Daghang paagi ngano man. Kay ang media good duha man ka klase no, correct me if ug na ko'y nalimtan. Print og dili na pa di print di pa kay duha ra. Print media na ay kanang TV, vision o kanang audio. May nana. Di lang tamo si Radog tulo o kung nasig na apay lain. Basta ngano man na. Kay sa census manggod pinaagi manggod sa census kita makatuntang tao, no? Pinaagi sa census. O atong mata, perti ka ini unsay makita himuon mo day example lang makita pagkakita dito sa mga bata nga dunay mga hamtong dito nga nagiinom hantod nga hubog makita to sa bata then inana hangtod maawat na sa mga bata mo na mapalahubog ko day mga bata ini kadako ingon ana ra man na sa inana po sa internet, no? Sa internet, kabantay ko, doon nagali mag-post og mga pornographic pictures, ay dili man day na maayo. Nga naman, makita na hantod, mahugaw ng hunahuna sa mga mag-internet, hangtod na mahimo na yung malaw-ayon, kanang mga bata na to, magdako nga malaw-ayon, mo nang dili gud ta ka-expect nga maayo ang ilang pagkadako, no? Mahimo gyud na silang dili maayo o mahimo pagali mga buluyagon sa katilingban. Kita responsible ta na mga ginikanan. Unang bantay ta, no? So mo na nga atong bantayan ning media na to, bantayan na to ning media kay very influential kay ning media. Mo na nga natay tulumanon nga pares ani kay kining atong tulumanon lamdag sa kahitasan nagbantay man usa man atong gi-counter ng mga media pod nga dili maayo. Naman jud po media nga secular ra jud kaayo. Mao na nga kitang mga nakahibalo unya magpakahilom lang ta. Walay na na. Wa gyud tay mahimo ana magpakahilom lang ta. Kinahanglan at bangan nato ng mga media pod nga nagpasiugda o nagbroadcast og mga dili maayong mga pag-broadcast. So, kita mo broadcast ta og maayo para nga kadtong uban nga na influensyahan nagdili maayo makaamgo sila og magbag-o mausab, di ba? O muna, so kung gusto mo tabang aning tulumanon nato no ni Veritas diin kita mo himong sulugoon aning nga tulumanon, welcome ta no. Anything nga gusto ninyong itabang no. Aning programa no. Kay kini no sa akong naibaw-an sa sponsor ani kung matuman ubos sa pagbuot sa Ginoo, mga taman na siya sa Mayo. So kung daghan mong mutabang ani, kaya dako matagbayron nun dire, so pwede na to bisag kamo na dahil mo padayon ani, no? Kung mahuman atong term nga gikasabutan namo sa sponsor ani karong Mayo. Okay, wa naman tayo igong panahon, so tangi ugma na buhon ang pagpadayon ni ini nga maong tulumanon. Kini ang ubos niyong alagad, no? Si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. No? Sa ngalan sa atong halangdong obispo diri, no? Sa Dakbayan, dahil si Suplipolog. Si Vero Kairmari, o sa iyang kaubang mga kaparian, kini ang ubos niyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kinausog naman ako to. Okay. Hangtudog mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may 6:30
ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.